piece of advice ngadto sa mga kaigsuunan, labi na expose on social media. Although agi sa kaapiki sa panahon karon, ang tao nangandun lang sa easy money. Imagine kaya maghubo, magpakitag mga kalawayan for because of views and content nga makakwarta lang sila. Igsuon, kalaglagan og luoy kay ka kung di ka muundang og di mo na siya pihaan. Kay kabalo ka kung daghan kay makasala gumikan sa imong gihimo nga kabastusan og kalawayan. Pila to sila kabuk nakahimog sa laagi nimo. Ikaw ang paninglan sa Dios niya na panubago na nimo. Kung makasala sila silang pagsaway, mas labaw ka. Kay dili sila makasaway o makasala kung wala kay gipakita nga dili maayo. Ilabi na ang kalawayan o kabastusan. Muna ikaw igsuon, di kayan jud nato ang pagbuhat nga makadaot sa atong kalag. Kay wala gyud mapaingnan sa atong kalag buhon. Ayaw isarado sa imong nahuna nga ang kalibutan forever. Tanan temporary ra ta dinhi ang atong lifetime dito sa gingharian sa Dios. Hinaot maning kamot ta nga atong paingnan alang dito uban sa Ginoo.